Oras, alas 7 buntag. Mga tudling balita dalit kaninyo sa RTN DXTV Radio Ronda. Mga balitang lokal, balay sa supervisor, gikawatag 57,000. Ulitaw, gidunggab. Lalaki doon na naunay sa sumpak. Ginang nalipat, gikawatan. Karnaper ni atake sa agro arestado. TRO 11, respetuho ng ganban. Caretaker sa farm na kuryentahan patay. DCWD ng hatag o green card alang sa mga hinabang. Mag-uma ng hagit. Gitigba sa Katagay. Mananagat gidunggab sa mismong balay. Dalaga sikop sa pagpangawat. Sa regional news, tagas mga kalibre na kumpiska. Gipatay nga vice mayor wa paghapoy nasakpan. Pulis at sundalo mututok kini sa pagpakan og tibuli. Usa patay sa enkwentro sa 27 Infantry Battalion atol kini sa mga armado. Security planning malampuson. O sa balitang nasyonal, kumilik ang pasigaan sa sayong pagpangampanya. Pinoy kang Ruhas Step Up versus Loose Firearms. 900 ka mga lugar sa nasod, hotspot. Panhatag o gagas sa Casgate ni Enrile Immoral. Sa balitang international, New York, ana-ana sa health emergency. O sa sports, Boston, gidispat sa ang Rocket. Market decision sa Part 5, ginahulap na. O sa balitang showbiz, River o Kristen, ni angkong dugay na silang nagbulag. Sa mga balitang lokal, malay sa supervisor, gikawatag 57,000. Dala sa mga kawatan ang mga mahalong kagutangan, sulod kini sa panimalay sa usa ka supervisor sa Santag na Panina, Barangay Lapu-Lapu, Dakbayan sa Davao, milabay gabi. Uman madiskubrihe sa mong pagkitabo, daling nagpakitabang ang maong biktima ngadto sa maong kapulisan na si Rolando Bernis, 41 anyos, ug supervisor kini sa usa ka kumpanya dinhi sa Dakbayan sa Davao. Imuyo kini sa maong nga lugar, sa isa sa mga biktima sa mong investigasyon sa Tana Police Station. Igo na lamang niya na diskitahan ang iya panimalay nga abli na. Kaya kapag sulod niya ini, nawagtag ng mga mahalong nga kabutangan, sama sa usa ka laptop na kratidad kinig 45,000. O usa ka PlayStation nga kantidad usab kinig 12,000. O duha ka mga cellphone nga wa pagikabutyag ang kantidad niini. Igo na lamang nagpatala ang mong biktima nga sa kapulisan, aron sa iron og unsa o kinsa ang misuod sa iyang panimalay. Kung kapalpahin sa itong balita, ulitaw, gidunggab sa usa ka mantansiro. Gidunggab sa usa ka ang ulsa ka ulitaw. Sabtang ana sa Agdaw, Dakbayan sa Davao, sa Bilabay hapon. Ang biktima gila sa kapulisan nga si Junli Nudalo, 18 anyos, ulitaw, presidente kini sa Santa Ana Ward. Nga Dakbayan sa Davao, kinsa nakahiyagong og kasama tinigbasan siya Saysay kini sa biktima sa investigasyon sa Tana Police Station. Nakalit lang siya kini gidunggab sa suspitsado nga si Rolando Wagas, 26 anyos, Matansiro.
nga nahimuyo kini sa Jerome Station, Barangay Argasillo, Siyudad sa Davao. Sa pagkakaroon na nakakaroon sa prisuhan tanggong among suspitado samtang nagpaalim sa siyan sa matiniglasan among biktima. Lalaki na unay kini sa sumpak. Unay sa gigulitan ka sumpak ang usa ka lalaki samtang nagsakay kini sa motorsiklo sa sitio Lamanan, Kalinan, Siyudad sa Davao dito bilabay gabi. Ang biktima gilaga si Ayan Roy Pepito, 21 anyos, residente sa Iskuta, Gadapit. Kinsa gidala kini gidayon sa Southern Philippine Medical Center. Mato sa asoy kini sa biktima sa mong investigasyon, namadlong sila sa mga batanong nagrayot at gayon na sa mong lugar o nakakumpiska sila o sumpak. Sa diyang pagsakay nila nini, gibitbit nini ang mong sumpak. Sakay kini sa usa ka motorsiklo pankalit lang ibuto ang maong sumpak ug may pagkaigo nini siya nga kamot. Inundang gidali sa pagdagat sa bay Tambalanan ug sa pagkakaroon kay sikaso pagkili sa mga mananambal. Ginang nalipat kini sa pagsakay nini sa jeep, gikuot ang iyahang kwarta. Mayo pagkalipat usa ka ginang kinsa biktima kini sa pagpangu sulod kini sa sakyanan sa mga di pasahero jeep diya sa Piapi Boulevard di Dakbayan sa Davao nitong milabay hapon. Ego lang nagpatala kini sa kapulisan. Ang mga biktima nga gilang nga si Risi Baring, 40 anyos ug taga Barangay 76-A ni Siyudad sa Davao. Nigula kay sa investigasyon sa Santa Ana Police Station nga usa ka lalaki ang nagdala kini illustration board o kabitapan kini sa naso yung biktima o dito kaya pagkanaog kini nahanaw na ang iyang kantidad nga 15,000 ka pesos o kalahas o mga importante mga papilis nga iyang gidaan nitong gayuna. Ulay na may matikdan sa mga biktima nga nahanaw na sa diha may kanaog na mga suspitsado o igo na lang siya nga misinggit ug nangayo pakitabang nga banwa na giniapsi pa ang maong suspect. Karon nakakaroon kaso ipatala sa Santa Ana Police Station aron sa dugang investigasyon. Karnaper ni atake sa agro, arestado ang usa ka gituwa kini karnaper man kini nangarnap og ka motorsiklo diya sa agro compound Ikulan, Siyudad sa Davao padalas 12 sa kagahapon sa kadlawon. Nailang ka suspect na si Brachel Monte Salis, 23 anyos o kaliburer na taga-Tayens Bitikulan ng Dakbayan. Matutulog biktima nga si Ramonilo Bibibusa, 29 anyos nga o nagpuyo kini sa mga lugar. Nakulat siya sa diha nga bisinggit ang iyong isilingan na dunay kawatan o siya kini kapagawas. Nakita niya niini ang suspect nga nagtulak-tulak siyang motorsiklo. Inundar nga igising pakitabang sa kapulisan o naaristo ang maong suspitsado. Nakpan ang mga suspect bit-bit tagaw sa kutsilyo nga iyang gigamit kini sa paghulbot nila bisinggit ang silingan niini. Balo karon sa prisuhan ang dinakpan sa Presentos Palombo Station ang matubang kinigasasong pagpangawat o atubangon ng Republic Act 6539. Caretaker sa farm na Corintian, patay. Patay ang caretaker sa Mikulog Farm. Uman kini aksidenteng na Corintian banda alas 12:30 sa nakalabay ng hapon diya sa Barangay Kawayan, Kalinan, ning Dakbayan sa Davao. Kila mong biktima nga si Jean Francis Andakaw, politiko, 33 anyos sa Minyo nga residente kini sa Niskuta nga lugar. Sa inisyal sa investigasyon ni P.O. Lawa sa Kalinan Police Station, ang kabuktima kauban ang iya kini gigagaw nga si Wilfredo Ongonya. Namutol kini kasanga kini sa pagpunuan sa duyan. Apan aksidente kini ni sa giran ang iyang kurinti nga live wire siyang gidala kini nga kawayan. Hinungdan sa pagkakirig-kirig ini ug kamayong pagkahug niini sa moong punuan sa duyan. Ang maong biktima dali kini gida sa bay Tambalanan o karon giisikaso pa sa mga mananambal. PRO 11 nagkanayon nga irespeto ang gunban. Gipahimangnuan karon sa Police Regional Office 11 ang tanang mga residente sa riyon nga likayan ang pagdala og mga armas nga kini tungod sa kumilik gunban nga gisugdan ipatuman kagahapon adlaw. Gipasabot sa kapulisan ang tanang mga nagupot og mga armas nga dunay lisensya bisan dunay permit to carry o firearms outside the residence. Iligapon kini ikonsidera gawas kung dunay permiso gikan kini sa Commission on Election. Kini ang nagduda-dudahan. Dili sila magduha-duha sa ang kapulisan sa pagdakop
kung kinsa man niya itong individual nga musupak sa mga balaod. Matod pa sa kumilig nga ilaha kining hatagan lamang kung permiso ang magdadala o kamo silawom kini sa pagpatuman sa gun ban mao ang Office of the Vice President, Senado, Department of National Defense, PNP, AFP, Ombudsman, Regional Trial Court, Judges, Supreme Court, o gupan pa kini mga ahensya nga sakop kini sa pagpatuman sa seguridad kini sa nasod. Mulungtad ang mao nga gun ban hangtod kini sa Hunyo 12 ning tuig 2013. DSWD nang hatag og green card alang kini sa mga hinabang ngadto sa Bagyong Pablo. Nag-apod-apod karon og green card ang Department of Social Welfare and Development sa Cumbal Valley Province o Davao Oriental aron na sa laiga hugna kini sa mga hinabang. Nasayran nga adunay mihatag nga mga reklamo sa pipila ka mga barangay sa Cumbal Valley Province sa Davao Oriental nga langan o gadugay kayo miabot ang mga hinabang sa ilaha nga lugar. Mala ni DSWD nga dunay proseso ang paghatag og mga hinabang aron maapuran ang tanang kining dili makagubot ang mga nanginahanglan lang nining tumanon sa mga opisyal kini sa barangay. Si Barangay Kapitan Alex Antibo sa Barangay Banagbanag Montivista nagbutyag nga niya kini ka barangay mo'y ulahing nakadawat og mga hinabang niadto nga Disyembre 31 sa nakalabay tuig 2012. Ilao man karon sa DSWD pinaagi kini sa maong green card. Mamahimo kining hapsay o gadili madali ang proseso sa paghatag kini mga hinabang ngadto sa mga nabiktima sa Bagyo Pablo. Mag-uuma nang hagit o inom tagay apan gitigbak na noon. Prisuan ang gitugpahan sa usa ka mag-uuma man kini gitigbas o man kini nanigbas aga silingan niini sa puro ka bagsak lumihan Pakibato District ning Milabay nga kadlawon. Gilagay tigbas kasi Juanito Maravillas samtang nanigbas nga si silingan niini nga mao si Samuel Casanova 20 anyos ulitaw ka pulos kini residente sa mga dapit. Sigon kini sa imong investigasyon sa Pakibato Police Station niadto mao nga biktima ngadto sa Casanova na si Marivillas aron unta si Isgutan ang ilagadaan na bingkil o makikuli niini ngadto sa maong nanigbas. Apan sa diya kining hangyo niya nga makikinom aron magig-amigo na kalit lang na misul siya panimalay ang maong sospitado bikuwag mahait hinigban og dito gitigbas ang naasoy biktima. Nakakalos pa ng dugong kahimtang ang mga biktima samtang ang maong sospitado tingkagol sa prisuhan. Mananagat gidunggab sa mismong balay niini. Kritikal sabay tabalanan sa Digo City ang usa ka mananagat uman kini gidunggab sa wala mahiling nga suspect sa Santa Cruz, Davao del Sur. Niadto gabi gabi. Ilang mong biktima nga si Pacifico Lamunito Senior, 52 anyos, minyog residente kini sa Purok 8, Barangay Bato. Tumala sa anak niini igulag ng maong nanghimbi sa yaga isda. Ilang ang ilang amahan likod kini sila ka panimalay apan kaliplag adunay miduol ngadto kaniya og gistigbas kini. May nalanggani kay dunay nakakita apan ang mga sospitado dali kini mikaretel ug dagan ug wa na kini sakti man bitago kini sa hilit nga dapit hinungdan nga wa na kini rigugura. Samtang ang mga biktima dali sa kinigibada sabay tambalanan ug naagaw sa talandugong kahimpang. Dalaga sikpaw sa dihang nangawat kini sa usa ka bahay Patigayon. Prison mo sa kababay dalaga human nasakpan nga nangawat kinig mga sinina ya sa lanang syudad ning Dakbayan. Ilang dinakpan nga mo si alias Maria 23 anyos dalaga ga taga Dunya Pilar sa asa ning Dakbayan. Lagi mong investigasyon sa Asa Police Station misulod ang maong suspect sa Lot Police Corporation nga nahimutan kini sa lanang ning Dakbayan sa Davao. Sa dihang nalipat ang mga tindira niini gipagsuksok sa ihang bra ang mga tinawat. Apan nakitaan kini sa mga nagbantay hinungdan nga garisto kini gi-turn over ngadto sa ilang manager ug ang manager ni turn over ngadto sa kapulisan. Tingkagol ang moong babae karon nagkatubag kini kasong pagpangawa. Regional News. Pagkas nga kalibreng armas kumpiskado sa Coronadal City nakuha sa mga otoridad atol kini gayon nga rid sa mga tag-as sa mga kalibre sa armas sa usa ka balay sa Barangay Kalawag 2, Sultan Kudarap ning Milabay adlaw.
mao nga rin gipasikat kini sa search warrant nga gi-issue kini patok nila ni John Talitsanan o Amy Gindal Hamsan sanggita sa mga lugar. Kauban sa mga nakuha ang mga pusil na M16 uban kini sa M203 kalibre 45 o gahumig shotgun. Sikop usab sa mga otoridad ang mga suspect nga giandam na ang mga kasong ipasaka batok sa kanila. Inungduman sa mga inisyal nga investigasyon, giangko sa mga suspect nga ilaha ang maong armas. Inunggan na mag-atubang kini karon sila og kaso. Pamayag sa mga suspetado, nakaangkon silang armas gumikan kay dunay kagubo silang lugar may tungod piling konflikt sa maong yupa. Gipatay nga Vice Mayor walay district sa Kabakan, Cotabato. Walay district ang migawat nga palita sa gipusil patay nga Vice Mayor sa Kabakan na si Policronio Dulay. Nga tumilabay ng adlaw. Kini ang migawat nga initial nga investigasyon sa task force elected government officials sa pagpatay sa Vice Mayor sa maong nga lugar. Ito ni Superintendent Leo Ahiro, hipig kini sa Kabakan Police. Nagkaygayon sila o gakis sa conference ni nga bilabay nga gabi o giproseso usap ang scene of the crime operative. Ang mga ebidensya sa napigong gikan kini sa crime scene. Ito ni Ahiro, padayon ang ila kini pangita ang mga investigasyon. Gikan kini sa mahitabuan ug ngadto sa mga testigo. Apan way lead ang mga kapulisan ug unsay linturangan ay sa pagpatay sa naasoy Vice Mayor. Gikan kay kini walay hulga siyang kinabuhi. Pulis ug sundalo mototo kini sa tampakan ug tibuli. Sa Coronadal City, tuto karon ang mga kapulisan ug sundalo kapag galunsod sa tampakan ug tibuli sa probinsya sa South Cotabato. Kini mismong gibuti kini sa South Cotabato Police Official Director Police Senior Superintendent Rodolfo Delfin na masagaan nila ang kapagtagad ang kasiguridad kini sa tampakan ug tibuli. Sa panahon kini sa piniliay, ipantayan usab nila ang barangay Mid Lake sa Cebu. Mato ni Colonel Delfin, giskutan sa pulong-pulong sa Commission on Election, Police Army ning milabay nga Domingo na among area nga konsum tumikan sa pipila ka mga insidente sa kagawot ug tungod niini usab sa panapresensya sa New People's Army. Sa buong nahisgutan nga lugar, andam na ang 27 Infantry Battalion sa Philippine Army nga magpadala og daduga pagtrupa sa mong lugar aron masiguro ang kahapsay sa mong dapit. Kagapon Enero 13, isugda na ang 120 dias nga election season sa Ganban. Usa patay na inkwento sa 27 Infantry Battalion o ga Philippine Army sa batok sa mga armado. Sa Tupi, South Cotabato, nagka-inkwentro sobre. Aga tropa sa mga sundalo gikan sa 27 Infantry Battalion Philippine Army sa pagpanguna kini ni si Lieutenant Angelo Peralta o usa kini ka armado nga grupo. Mukabak nga to sa 40 ka mga armado nagka-inkwentro sa mga sundalo sa sitio Kumilat, Barangay Midli, Cebu. South Cotabato, bandara 550 sa milabay nga buntag. Aga puwersa sa gobyerno gilang nagpaygayon kini ka patrolya. Kaniya kini nakita nini ang grupo sa mga armado dito kini sa nasduta ka lugar. Inunggan nga nagsikriyay sila sa mga bala sa duha ka mga suspect ng mga grupo. Patay ang usa ka paramilitare nga giilang nga si Rini Armar Peralta o Pernal sa 7 Iska Company South Cotabato. Aga patay kalawas nga na-recover bandara sa media sa bilabay nga gabi o gidala giday nga to sa Nida Patrol Base nga dunay 4 ka kilometro gikan kini sa encounter site. Na informasyon gikan sa 27 IB, grupo nila ni Untong o Gamud sa Palimbang Sultan Kudarat ang naka-enkwentro sa mga sundalo. Malasab kini ni First Lieutenant Vitel Barber sa 27 Infantry Battalion Public Affairs Office na nagapadala na sila gadugang puwersa sa 27 IB aron nga hatagan o kasiguridad ang mga residente o bukuron ang mga grupo. Balitang nasyonal, Kumilik, nagpasidaan kini sa sayaw pagpangampanya. Nagpasidaan karon Commission on Election.
nga ipatantang ang tanang eleksyon na material sa sayo nga gipang paskin sa mga kandidato bisan wala pa'y panahon sa pagpangampanya alang kini sa Mayo 13 midterm election. Mato ni Comelec spokesperson James Jimenez, dili mamahimong mo palit og mga campaign na material ang mga politiko bisan nagsugod na ang maong election period. Deklaro ni ini ang campaign period alang kini sa national midterm o party list group magasugod kini sa Pebrero 12 hangtod Marso 29 isab ang mamahimong kampanya kini sa mga kandidato sa lokal posisyon. Nagigalayo na karon ang Comelec sa Department of Public Works and Highway DPWH sa pagpapamutang og early campaign materials alang kini sa mga probinsya sa mga Metro Manila o sa MMDA usab. Bisa nga pula publicity sa usa ka politiko agang gibantayan usab sa kini sa Comelec. Gitambagan pa ni Mini sa mga politiko nga i-unfriend o i-unfollow ang mga politiko nga mamugos nga musulod kini sa ilang mga social network account. Doyon ini masamayo usab nga tunan na lamang sa mga politiko ang mga kinaiya sa mga kandidato aron mailhan sila og gahusto o matumbo kung aduna ba'y katungod ang mga botanteng mupili ngadto kanila. Pinoy o Karua Sinta versus Loose Firearm. Imanduan ka ni Pangulong Noynoy Aquino kaga DILG Secretary Maruhas na pangusgan pa ang kampanya batok kini sa Loose Firearm. Ingon ni Pangulong Noynoy Aquino nga dapat na masakaw ang mga di-lisensyadong mga baril. Kasagaran gigamit kini sa mga kriminal. Atod pa sa Pangulo, batok sa mga private armed groups sa seguridad ilabi na aga umabot nga eleksyon. Dugang niini, ang kusa sa Pangulo, nga bisan na miubusan ang crime volume sa nasod. Daghan paghapon ang nahimong aron na masigura ang mga kaluwasan sa mga Pilipino. 900 ka mga lugar sa nasod, naa sa hotspot. Niabot na sa 900 ka mga lugar sa Pilipinas, ang gila sa Philippine National Police, isip election watch list areas. Itutuka sa kapulisan ang 899 ka mga lugar sa nasod, isip kini election hotspot na kadaghanan gikan kini sa Ilocos Region, Eastern Visayas, ug Autonomous Region of Muslim Mindanao. Mato ni PNP natala kini mato sa PNP natala ang 40 ka mga kaso ng election related violence ni 32 niini ang kaso sa pagpamatay ug 32 ang naangol. Lugar pa sa PNP nga unahon nila aga pagsulbad kini sa lost firearm o private armed groups. Ang balitang nasyonal, New York, bisan ang New York, aga may deklara na usab og health emergency kalabot kini sa flu season sa Amerika. Nasayran nga nahimong epidemya aga flu outbreak sa Amerika tungod sa samot nga midaghan aga kaso kini sa nisgutaga sakit sigon ni US Centers for Disease Control and Prevention. Matos ni New York Governor Andrew Cuomo, mukabat sa 19,000 ka mga tao ang natapdan kini sa flu epidemic sa ilang lugar. Kadaghanan ini mga bata nga bagong nahimugso. Diang kuno sab niini nga kini aga worst flu season sukad niadto 2009. Una lang nga deklara aga health sa emergency sa Boston nga si Mayor Tomas Menino tungod sa natalang 70 ka mga kaso sa dili ordinaryo nga pagtrangkaso sa maong lugar. Sa pagkakaroon, 20 na ka mga taong namatay tungod sa kasong kalimtura. Sa tibuok 30 pamilya ka mga kaso gipang kalimtura. Sa balitang sports, Boston gidispat sa ang Rockets. Hapit na mamiligro ang Boston Celtics, so na nang hingpit nga na-dispatsa ang Houston Rockets sa score nga 103-91. Niabot sa 17 ka puntos ang labaw sa Celtics, apan nakagukod kini sa Rockets hangtod sa 2 ka puntos lang ang labaw sa karibal na team. May nalamang kay uban aga puwersa nila ni Paul Pierce nga adunay 23 ka puntos o si Kevin Garnett nga mitala usab og 17 ka puntos. Kini ang ikalimang nga sunod-sunod ka kadaugan sa Celtics
aron itala ang ilahaga season high winning streak. Sa ipagkadula, nagkinahanglan nga aga Memphis Grizzlies o ga overtime game aron nga makalusot kini sa San Antonio Spurs nga 101-98. Nasayran nga 30 puntos si Tony Parker o ga 14 puntos sa ni Mano Ginobili. Tungod wala mi gihapon kini giswerte og napukan sila. Medyo minausap ang Chicago Bulls aron nga masakmit nila ang daog batok kini sa New York Knicks sa score nga 108-101. Sa balitang boxing, Marquez decision sa part 5 ginahulap. Si Mexican na promoter na si Fernanda Beltran Rendon na pangulo kini sa Sanfera Promotion, nagulak na lamang kini sa mamahimong nga desisyon ni Juan Marquez. Dinamita Marquez kung gusto pa niyang magkaatbag pagbalik sa ikalimang higayon si Manny Pacquiao. Mato ni Beltran, ikalauman kini nga maga-desisyon sa daling panahon si Marquez manang iyang nga kurat nga performance nga gipatumba sa iyang usa ka kinumo si Pacquiao niadto Disyembre 9 sa Las Vegas. Sigaw sa promoter nga kung di mosugot ang Mexican champion sa pakigharo nga tusab kag Manny Pacquiao, mamahimo nga moaway sa si Marquez Abril 13 sa Abril 20 kontra sa wala pa nganlin ng mga boksino. Kakuusap ang kapagtuo ni Beltran nga posible sab nga mosaka sa ring ang Pinoy superstar sa Abril 13 na mahimong moaway. Bilutaw nga ang pangalan sa mga muaway nila ni GC Vargas o Chinchinko nga nagkapatulog kag Ricky Haton sa comeback fight aga gipilian karon nga mamahimong kaaway ni Marquez. Sa balitang showbiz, wow, River o Christine niangkon nga dugay na silang nagbulag. Pulos niyan ko nila nga River Cruz o ka Kristen Reyes ang gihuman nila nga ilang relasyon isip managuyab. Mato ni River ni ato miagi ka tuig pa sila nagbulag sa maong aktres. Doon ni nagpabiling pagyapon sila nga good friend sa maong kanhinigugma. Bisan pa nga si Kristen doon na nailaing hinigugma. Pagklaro ni Cross karon lamang nila kini giangkon tungod kay perting putihan na sa mga media reporters nga sige balik-balik og pangutana ngadto kanila. Hinungdan nga napugo sila sa pag-angkon dugay na sila nagbulag 1 year na. Pero friends paghapon sila angkon karon. Sa pagkakaroon nalig na usab ang sexy actress sa hang nga aktor na si Derek Ramsey o posible usab nga maapilya si Romel Pastoral. Wah, o katong 30 minutos nga pagbalita dalit kaninyo sa RPN Radio Ronda GXKT. Ako kininyo sig balita Romel Pastoral may buntag. Buntag na gyud sila gyud sa maki ara gyud lawas. Pastoral po. Ano din naman din